feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always Dili ko gusto nga masayod ka sa pagpili sa imo unyang ubanan sa tibok imong kinabuhi, kuya. Legit ba? Nagkasabot man tayo. Hello mga ka-listeners, mayong hapon ug ang oras alas 4:22 sa kahaponon mga ka-listeners, ug mag-upload ta karon sa part 11 sa Digong Kanto Boy. Yeah. So dili pa magbasa sa comment no, mubora na yung comment ra no. Nya mapunan-punan lang sa akong vlog nga unboxing no. Pero sa sunod anay sa No Limit Tangere kay taas-taas man tong drama ha. Murag di lang siguro nako ibutang og butangan sa unboxing kay akong gi-share sa kuan pwede ram dai og way mga unboxing lahi itong channel nga nakita-an ako kay ni advice magud nga dapat makita sad kuno sa kuan ba sa vlog bitaw ang ang product. Pero nag-search ko sa kuan sa Google, pwede rin dahil ko noong kuan kanang walay makita sa video. Pero masipte gutong makita yun sa kuan sa video kay makita ko mo ba sa product na kung yan unboxing legit bagi tinuod kay ni palit ko yan ano. Pero legit yung mga tinuod naiuban ako itong gi-upload ako i-appeal kong tag pero wala makita sa video mga legit yun. Pero walang ma-appeal ako kay mo taas magud mga ka-listeners, mo taas og samot ang akong intro ba tungod sa kung akong i-insert bito itong mga unboxing mo taas magtama na ako ang vlog mo na nga karon nga naka-search ko nga pwede re daig dili tingali di lang ako butangan siguro og kuan insert nga unboxing ang ako ang upload sa ko ano sa No Limit Tangere kay taas mo drama ha. Busig pero magtagyapon ko sa Shopee. Ako lang suwayan og pwede ba gyud tinuod kay og pwede ra di na nako insertan og unboxing sa vlog. Nang ditson lang itag nako ang mga Shopee product yan na kuan na ni kanang sa tawag ni ginagmay nga kuan ba pamasin mga ka-listeners og nadiginahan mo palit di maka porsyento ginagmay ayon na lang ikapuno-puno mga ka-listeners og kanang kuano naday ka suporta sa load yan na ginagmay ra man po yung mga porsyento labi nagway mo palit aya lisod og yan pa murag pa ko bantay na ni palit bay murag wa gyud ni palit dai naalay murag mga ning tan-aw ra no pero naman gamay nga points na basta naalay ning tan-aw sa product no gamay ra po kaya lagi sentabo. Pero ayun na lang no, naisintabo ginagmay ba. Balag di mo palit. Pero mas maayo gud mo palit kay at least naikapuno-puno ba mga para load nya. Kuan sad makapalit-palit sa tagmakaon mga ka-listeners. Unya magbasa sa kuan day mubo ra man nga comment na ako ning basahon. Ani kay aron kuan nakatay vlog ba. Si Noli Escalikas, ano sa lang sunod nga, man na, nagbasa na ko na, kanini comments, may balik-balik na yung comment dahil. Ga-advance yung comment, 11, 12, 13, 14. Gaon na may daan si Noli Escalikas, no? 11 pataro, no? Mauna na ang imigat nga, no? Noli Escalikas. 11, ang 11 taron, wala pa ng 12, 13, 14. Kuan pa tani. So, mga sunod-sunod si Mana, dugay-dugay pa na eh. Kaya paabtan pa man ito, tag pito ka episode mga ka-listeners. Karon 11 sa, no? Noli Escalikas. Salamat sa imong pagpaabot, no?
Na si Ma'am Jackie Rose, hala na dayon sumpay abi na kog next month pa. Salamat kay kayo migo ani. Daghan mi naghulat. Ang emoji nga do kabuk nag heart. Salamat kay Ma'am Jackie Rose no, naghatag mo kag super thanks no. Salamat kayo. Makatabang na gining gihatag ni Ma'am Jackie Rose. Salamat kayo Ma'am Jackie Rose nya. Mag-upload taon niya sa kuan sa No Limit ang Ere part 6 no. Daghan nag-copyright gihapon. Pila ko balik-balik og edit no. Muna nga kuan. Nadugay-dugay ta pila ka adlaw ba. Murag upat man ka adlaw no nakalabay. Copyright man gihapon gud. Grabe copyright dramaha yun. Pila ko gabalik-balik og edit no nya. Kuan. Kaya ang kining digong pud na copyright pud pero bita ra kay usar ni copyright ni igo. Dali ra kay giotro og edit. Ang katong No Limit ang Ere kay daghan ka jo. Daghan kay copyright. Pero na human lagi na ang part 6 og edit mo na nga unya mag-upload ta ato no. Salamat kay Ma'am Jackie Rose. Nya si kuan si Maristel Humawan, salamat dol wa nagdugay ang sumpay kay nindot nga drama nakakuha tag pagtulon-an sa kaagi sa unang panahon sa Kastila, mga bangis ang mga pari sa una. Mao gyud no sa una. Mga bangis gito panahon sa mga Kastila, naagi na mga pagpanawdaog ba no. Nya tungod ang dramaha nag-search ko balik sa kinabuhi ng si Rizal. Ako yung gisure ba kung unsa gi mga kuan ba kay masayo pud akong istorya ba sa inyo ha. Sino mo comment mga patakta naman tuhanag kanang kuan no kanang istorya. Pero na gyud sa panahon ni si Rizal no kini pati ani mga pari nga mga kuan ba maldito sa iyang panahon ni pero di ba pasabot nga hantod na lang pud karon no wala na kay sa una raman to nahibaw-an man pud to kay kadto mga badlungon lang dito sila ng mga pare sa una nahibaw-an to di natural hatagan jud ang aksyon sa labaw no wala na sila ron sa una naabot ang mga kamaldito tungkol sa mga Kastila dito di ba niabot na sila sa Pilipinas gusto nila sakupon mga maldito magito mga Kastila ba sa una mga ka-listeners no. Akong lola nakakuan sila na nakaabot yun ang panahon na grabe jud unsay mga hitabo sa una grabe kamaldito na sila unya. Salamat kay Maristel Humawa no sa imong komento unya. Si Annalyn Samson, God bless you always nimo idol amping udaghan kay salamat pud kayo Annalyn Samson no with lima ka heart niyang comment nya. Si Ludi Mejia Ludi tag 3 ka heart niyang comment nya. Si Raxton Cold, lehitimo gyud sa mga Pilipino ang mahigugmaon pero mas lehitimo ang pagka-traidor ug pagkabakakon sa kada isa siya. Sayang lang ang istorya ni Crisostomo Ibarra wala hatagi og bilis sa katawhang Pilipino susad paminawon tinuod gyud no. Pag naa gani mo barog yun ani sa kakuan ng mga unfair no pagka-unfair sa mga tao ba nga natabangan bitaw murag madali sila kalimot basta gihimo nga paglaban, pagsakripisyo nya mubali ang hangin ba no. Murag di na sila mo tabang bitaw pagkigbisog pareha po na sa panahon sa Ginoo gud katong daghan kay mga nasangyawan ni Jesus natabangan pero pag abot sa panahon nga gidakop siya mo tanan ning singgit og ilansang sa cross no. Nga na ka unfair no ang mga or di ka mao mo tanaw og utang kabubuton ang mga kinaiya natong mga tao kita mang tanan no may dili pud ta maingog sila ra kitang tanan jud ning buot sabton kay parehas man tao nga makasala ba no. Pero pag naay mo barong usa dapat ito na makigbisog kita para sa katarong. Nagasuway ko ani mga ka-listeners na nagtrabaho po ko sa una sa usa ka mall ba kana bitaw ang sweldo nimo gamay ra nya panahon sa kanang paragtigom kanang nay meeting bitaw ingana iba na dyan yung mga kinsa itong na yung mga pangutana diha hands up mo kay kami sa wala pa ang meeting daghan na kay mga bagulbol mga kauban mga reklamo kay gamay sweldo nya nigmalit deduction unya mulapas pod walay bayad yun ana ba nya 13-month pay nganong wa masibo sa balaod
di maong pag total bitaw mga daya ba ako kay nag-search man ko ana unsay mga kuan sa balaod ba mga libro kuan sa libro code nga na search na ako na kay aron ni pangutanan ako na ko ikapamatuod nga yun ani dili na ni maon ning style ni nganong ani ato ay inustisya na kayo ni atong sweldo gamay ra daghan kay mga kuan na motingog ta ni nag-meeting no tingog ta sus mayo ra sa sabot pag abot sa actual nga ning tingog ko way mi abiba na ko mga listeners way ni abiba nibali ang hangin dayon sa mga kauban ba murag padapig-dapig diyan sila sa katong maoy kanang nagkuan sa meeting ba kay ngon lagi ko wa may kapuslanan mayo lang sa yaw-yaw pag marites nga na may sa yaw-yaw pag marites nga na isog kayo nga gibinuangan ta sa tong amo ani nga pag abot sa aktual nga kinsa tong mangutana unsay mga yango-ngo nanaon tay ning tingog nangisog jug tingog mga listeners gamit man ako ng labor code kay naagi yung mga pamatuod ba sus wa man jud ning dapig non nakahinumdum ko ning dramaha ba nakaingon ko nga ingon ana kaway lami no? Lisod din magpakabayan ka mga listeners lisod kayo labi na og amo bali ang hangin sa mga kauban bitaw nga na mura-muras ka ng kining kang Crisostomo Ibarra ba no? Nga na ang ka-unfair bitaw sa bisning tabang ka para sa kayuhan, mo barog ka, waman po mo tabang ni mo ron isuportahan ka yun na bitaw. Mayo lang sa pagmarites, mayo lang sa pagyaw-yaw ng ana, pero sa actual di mo tingog mga ka-listeners. Muna yun ana ka-unfair, makainumdum ko ning dramaha ba? Kaya nakasuway sa kung ngani ka ng bisking mulaban ka nga ipaglaban na to kay ron baka sulduan tag insakto dili ka magsig-yaw-yaw sa tago kinsa may itong yaw-yawan itong kauban ang atong mga kuan sila biday amo sweldo di ba nahog ra ka og nang libak nagmarites mo tingog kay ka nang nagtapok nag-meeting ning ana ba pero why usang ning tingog nga na ang life is unfair mga ka-listeners no ako lang nasulti rin kaya nakainumdum ko ba sa comment ni Raxton Cold nang inana unya pasensya mo taas-taas itong intro no kaya ato lang ning kanang isgutan po ginagmay ba ganing among drama no kay may comment no ato lang gidala dire no kay mubo ra man ning drama no para natay mga istorya sa bano mga vlog ani unya ikaduhang comment ni ko ano ni Raxton Cold tama gid ay si Mayor Duterte ang mga pari nagpakaron ingdon lang sa una sa una pag yun ay na istorya kay si Maria Clara anak man dahil ni Padre Damaso gisamantalahan ang dinaog-daog nga inahan ni Maria Clara. Kining kuan na sa panahon ni kining suwat ni Jose Rizal no naam jud ka ng punto na ipatama ba sa na mga nagbuhat ani no sa panahon ni Rizal na mga pari nga ani nag-among-among sa mga babae no na mga alagad sila sa Ginoo pero wa sila mutuman no pero dili sabton nga ato na pong hukman ang mga pare tanan makasa kita na po makasa na kung atong hukman tanan ang mga pare kay sa panahon ng Rizal man mingon katong giingong Duterte na putay punto nga tingali na ay siya na ilhan ba nga yung ana og binuhatan na siya nakita pero di siya nato sabton nga tungod sa gisulti niya ato na po hukman ang uban atong hukman ang ubang pare nga nagtarong di man pwede na nga ato nang imong rason ba nga kumo na usa nga nakasala ato na lang pong damayon ang uban iamong nato tanan parehod sa 12 ka apostoles ni Kristo nay usa nga nahimong Judas nahimo ba dayong Judas tanan so dili na siya katarungan nga kung nay usa nga nasayop ato na lang pong kontrahon tanan no ato na lang hukman tanan di man unfair kay na nga paghukom panalitan ay usa sa miyembro sa pamilya nakasa nimo magdumot di kastibok pamilya so di ba unfair nga siya no dili mao nga paghukom no binata na nga paghukom mao ta na kanang sa Rapitulpo di siya pwede one-sided lang no paminaw niya ang both side jud unsay mga hinungdan unsay rason nilang duha nga na no di pwede nga muhukom ta usar itong basihan usar itong gidungog minaw ta siyang sumbong tuo ta dayon no di pwede na no una nga kung dunay pari nga nasayop
siya lang nasayop, di lang to among ang uban, no? Kay daghan mang pari nga buotan. Daghan mga pari nga matinud-anon, ligdong silang pagpangalagad sa Ginoo ngadto sa katawhan, no? No, naalagay mga badlungon sad pero nadisiplina na no? Labi na karon panahon na uso kay social media. Ug naisipyat gamay kuan ipatawag mo dyan na anong imong tong nakuha no mga ipong dispensa nga pasensya ka na ngana no? So ako lang ni-spray ni mo Rockstone Cold no kay basig imo lang pong i-promote ning kanang kang Duterte ba balanse lang tani wa ta nagkuan nga gikontra na to si Digong kinampo punto si Digong makasaway sa siya ba pero di na po na to uyunan tanan no nga iamong na to tanan nga ngana no sayop man sad na nga baruganan nga hukma na lang po na to tanan daghang pari nga matinud-anon jud honestly ako mismo ano ko yung mga pari nga mga kuan kay mga nailhan no mga maayo jud muna no ato lang nang gi-explain Rockstone Cold no inaot nga nasabtan sa nimo no di pug kamalain ba nya si Edwin Pancho bus dyan mag-order sa Shopee ang mao gi-order sa Shopee o kana akong gitag no mao na sa mga na-order na ako na sa Shopee kana gipangtag no wala ko mo tag wala na ko masuwaye wala ko ma-order salamat Edwin Pancho no nya si Noris Kalika sangto na sa ang episode ng Digong Kanto Boy wala ta mahibalo no kay pa man napamis radio nya itaas na itong intro mga ka-listeners no kaya ato bang napunaan sa itong istorya god sa bahin sa Nulimitangiri no so dito na lang paminawan nyo ang part 11 sa Digong Kanto Boy. O karon makigala sa atong sugilanon nga naguluhan Digong Kanto Boy. Cinquenta o ang second by 5,000. Papaso na to ang una-una sa tao. Maghimo tagkalingawan. Ikaw ang pambato sa over the top, dade. Suguon ko ang uban na itong mga tao. Suguon ko sila asa ang barangay nga magfiesta. Hinumdum na ko, dade. Unsay nahinumduman mo? Hapit na ang pipista sa pupulang yuta. Very good. Atong ipakita sa mga tao dito nga magkasadya ang ilang fiesta. Tungod na to. Pangitao na to kung kinsa ang presidente. Sige, dade. Aron mahimong sa sadya ang ilang fiesta. Wa abag na kauli silang Tikong og Mary. Ay asa na magkani sila, oy. Oy, na may nanuktok. Kid sa baga. Oy. Unsay ato? Ako si Bricks. Anak ni Daddy Santos. Oo, nakabantay ko nimo. Unsay ato dong? Si Daddy sa kotse. Makigsulti siya nimo. Ha? Mahitugod sa unsa man? Doon lang sa akong daddy. Ikaw di ay ang presidente sa kapilya. Oo, sir. Ako taon. Hapit na ang fiesta, di ba? Oo, sir. Hapit ng pista. Magsugod na sa Bernes. Gisipon ka? Gisipon sad ko. Unsay mga kalingawan? Ay na, wag yun taon, sir. Kanang igo lang yun bing magnobina. Aduna ba'y misa? Ay, wa taon, sir. Oy, kay mahal kaayong stipends, pare. Pamisa. Kada gabi ako'y bayad sa pare. Ang tibok nobena may misa.
Tinuod ka, sir. Wa ko magtiaw. Pamisa. Ingon ko ana ka Diyos nun. D-I-O-S-N-O-N. Diyos nun. Ug maghimo tag kalingawan. Kada gabi may kalingawan. Uy, hala, salamat kaayo, sir. Unsa man ang mga plano nga kalingawan? Ay, naidaghan, sir, pero maulagi niya wa may ikapremyo. Unsa man pananglit? Daghan kaayong manambong anang Miss Pulang Yuta. Ako'y sponsor. Pilay gikinahanglan nga budget ana. Dako magkaayo na, sir. Kuan gud na gud apil ang sound system. Mugasto na og kuan. Almost 200,000. L-A-R-G-E. Larga! Larga. Ipadayon. Ako'y gasto. Unsa pa? Ay, atong dapitod si Elias, sir. Pilay gasto. Murag muka batingali na og 400 daan ang sound system. 400,000? Oo, sir, ang naman siya 400 pesos. Padayon. Ha? Ako'y gasto. Ala, salamat, sir. Nga, sir, padrama po ta, sir. Oy, variety, sir. Kanang Battle of Champion. Ako'y gasto sa tanan. Akong sadyaon ang inyong fiesta. Ako, si Mr. Santos. S-A-L-A-M-A-T. Salamat, sir. Murag. Sige. O niya, mag-exhibition games kita. Sa duwang volleyball, Lakanindot, ana, sir. basketball, og dunay over the top. Hala, sir, salamat kaayo, sir. Salamat. Kinsay chairman sa kalingawan. Ang akong anak, sir, si Tikong. Okay. Pahimuin na yun og program. Og ang schedule. Ay, yes, sir. Ay, hala, salamat. Kay nabalik na sila si Tikong ug si Mary. Istoryahan ako si Tikong may kalabot sa gi-offer ni Mr. Santos. Tinuor ka rin? O lagi, dire sila. Sila'y mo gasto sa tanang kalihukan sa umaabot nga pista dire sa ato, sa Pulang Yuta. Ilista gid ang tanang kalingawan, ha? Kay sila maoy mo premyo. O niya, giapil ako si Elias. Mo concert dire sa ato. Elias? Elias ba? Di ba? Si Elias? May pasinunoy tabara na katong kasilias. Nindot mo to ya. Adik ko ato, oy. Anto lang kung Elias, oy. Yamat ray. Okay, patik na Doon na exhibition sa volleyball? Unsay gad? Exhibition. Exhibition. Di volleyball, basketball, over the top na Ay, pwede ka nang kuan. Pwedeng maka-apil, ana, ng kayang. Unsay galan? Ti. Unsay apilan nimo, ha? Ay, mo apil ka sa kanang Miss Pulang Yuta. Ay, dili ko, ana, oy. Apil ko sa volleyball, basketball, ug over the top. Unsa? Uy, mo apil ka anang duwa, Kalingawan lang, good, ng kayang. Hala, panglalaki manaday. Mo apil ang gihapon ko. Tikong, papil ako, ha. Kung doon ay magpalista nga team, apil ko. Bida, siguro ka ha? Ang kalingawan ng imong ha, wapil ka, ha? Purbida, no? Pag lalaki pa ng duha ataon, volleyball, basketball, o over the top. Ay, basta kay mo apil lagi ko. Sige, apil ko. Ay, kuan, makikita ka ni Mr. Santos kung nangutada siya kinsay chairman sa Kalingawan, akong giingnan nga ikaw. Mao ba, nay? Oo. Nya himuan ng mga Kalingawan ha, butangi. Kuan ihanay ang schedule sa Kalingawan ug ang budget sad kay siya ra kunoy mo gastos gyud sa tanan. Yo mo to sa dinoon. Pero biro ri gayo na ya sadyang pista rin Pulang Yuta. Ikaw mo chairman sa Kalingawan? Sir Bex, ako taon. Lalagot ra ba ko nimo? Sir, ako an kining ang ato ba nga kanang ako ano yun? Asan?
Ayaw pakig-away. Ato ng amigo. Bitaw, sir. Napildi ko sa balibol. Tututungod ani niya. Gamay kay nang pildiha. Kagamay ato. Kinsa to'y nga ni mo do? Tikong, sir. Tikong. Magsabot ta sa budget. O schedule. Okay? Okay, sir. Ang volleyball game dad. Kanusa? Sa Domingo dayon. Unya, dayon. Very good. Mangita na kong labing maayong laki dadi sa volleyball. Open kinetiko. Oh, yes, sir. Open, sir. Naku ang premyo ini. Daghan yun ang muapil ini. Naku una to, sir. Basta ikay matang. Yes, sir. Og mangita ko dadi nga kita lang gigihapon ang mudaw ka. Aron ako'y makaangkon sa premyo. Pangita og labing maayong player sa volleyball. Yes, dadi. Og sir. T-I-K-O hindi. Tikong. Sir. Pangita po og maayong muduwa og volleyball. Naidaghan, sir. Kulapo. Ayaw lang ka. Ako, ayaw. Pakisama lang daghari mo. Kulapo, Jomar, kadaghan na. Mga maayaw na. Sila Ruiz. Kadaghan na. Mga maayaw na. Hala. Ayaw lang ka, kay chairman man ka. Pangita og lain. Og pangita sab og financier. Kay akong pustaan ang akong player. Bisag pila ang pusta. Okay, sir. Okay. Nindo, tidak. Sadya, gini. Mangita akong player, kasangkas player ni Mr. Santos. Dako ang premyo? Dako. Kaya papakita ko kung financier, day. Kaya mapusta sila dako. Nai-financer nga makita ni mo. Di ba? Taysa, ha? Husto, Gerardo! May ako mapustahon! Aha. Mita ko player. Sa may kong isang player ni Brex, ha? Basta maunot ako giingon. Silas ko lang po. Magkita ako. Ako na lang, Tikong. Sa? Ikaw? Ngano? Dili mahimo? Ay, cat eh. Murbida sa nefebia. Wa ko magtiaw. Ay, tabang lang ka na ako dahil nagapil-apil, ay. Okay, sige. Tabang na lang ko nimo. Sige. Karon dayon adto na ko si Gerardo para mahimong financier taon sa akong mga makitan nga mga player ba. Kinsa may player nimo? Ako tawgan na ako. Kinsa lagi mong player? Ay, gusto ang akong amigo ni kayo, Scardo. Di ba? Skulapo lagi. Skulapo. Ganun. Karon ka pa malang magpakita. Dili ba kauban mo sa akong gisugo? Diin ang unom nasakpan. May mga samarong ug mga bunog. Budog. Sibat ni. Para di mabulabog. Unsa? Sibat ni. Init kay mga silop na mo. Apil ang mga gwardya ni Mr. Gerardo. Mga talawan mong dago. Sipti lang ko nami, Bulldog. Okay. Palinaw-linaw na to. Sibato na mo. Palamig mo. Ayaw una pakita ikarako. Kasabot. Bulldog. Sibato mo. Nia ang inyong allowance. You know what to do. Yes, I know what to do, Pitbull. Sibati ka mo. Pagdali. Ayaw mo pagdugay diri ka nako. Yes, Pitbull. Mga kauban, tala mo. Mga inutil. Mao ba? Siguro ana ba iti ko, ha? Tingalig madiskuido ka. Saan sa diskwido ba? Kung magpusta anay ba?
Kung doon na mga ipusta, kinahanglan nga, ang kwarta, naagi na ha. Dili may mo nga kulkulang. Kinahanglan nga kasado. Sayang ka. Mas may nang kasado, aron sa ingon na iniguman. Hatag dayon. Yes, bay. Why blima na? Ako na itong gi-explikahan si Sir Gerard, si Mr. Geraldo. Oo. Siya mo pusta sa itong player sa volleyball. 100,000. Okay, pati kay bay. Kanusan duwa? Domingo mo ko. Pero sa Biyernes, so good batang dubi na nga. Nya, kalingawan dayon, battle of champion. Dahil pagkauma, variety show. Kanya pagka Domingo, mo na, volleyball dayon, exhibition game. Pero, may pusta. Okay. Siguro ang imong player. Okay na kayo ito, Scardo, sinisto. Dagka na kay tao, oh. Oh, mere. Kay ba, din taon, sayod kayo ning matao ganahan kayo. Suka taon, karon pa taon, mahimong kalingawan din nga inani. Karon pa ni magpista nga, daghan kayo kalingawan taon. Nang daghan kita, oh. Asa naman yung mga players volleyball? Tawagan pa na ako. Ladies and gentlemen! Oy. Atong yan, acknowledge ang pag-abot ni Mr. Santos. Ang sponsor sa atong kalingawan. Pakpak Alagaya! Nanades, vida. Nanades, taon. Naanos Mr. Santos, oh. Pakta. Naanos si Kuyog. Mo tingnan na yan ang player. May Marcas t-shirt. The Spiker. Oo, siguro na, nay. Asa nalagay mong player? Tawagan na ako, be. Hindi gaya ding tawag, oy. Asa na akong kontrata di, ha? Wa pa man lagi. Paabot lang ta, Maysan. Mupusta pa ako, dadi. Pilay ipusta ni mo. Pupusta ko. Si 50,000. Aha, mao ba? Asa ang kwarta ni mo? Naani mo, dadi? Mamasada ko. Si 50,000. Ikaw pusta. Unsa? Tigong, asa na ang inyong player? Tigong? Sir, ako tawagan para ako, sir. Paingon sila rin. Very good. Niyang among kwarta. Para kasano? 100,000. Asa ang inyo? Kuhan ka ng... kuhan, sir. Kaya sir. Oy, naraw din mo ba? Digong. Yes, sir. Kinsay inyong financier? Si Sir Gerardo. W. Wow. Si Mr. Gerardo. Pangustaw na ko niya. Ipagmustay ko ni Mr. Gerardo, Digong? Yes, sir. Kasado na. Tag 100,000 ang pusta. Tawagi pa si Mr. Gerardo. Tawagi. Dungagi. Papunaan ako og laing 200,000. Okay, sir. Tawagan ako. Para matingob. Inga. Additional 1 million pesos. 1 million? Pagsuro, oy. Dako agad sa pusta. O gipatot siyang tao ang napukabandol nga tag 100,000, 1 million ang pusta. Plus niya itong 100,000. Lagi na yung dako-dako ginupusta, oy. Pulos milyonaryo yung financier, god. Asa naman yung player by Tikong? Abot ba yun? Tagali mo ng player ni Sir Santos. Tagalasyon ko na. Tagalasyon. Mga class ko na nga mga player. Class A? Class A. Mura siguro na sila Jojo, siguro na ba eh. O siya ba sila Ruiz? Tingaling madiskuido si Sir of Gerard, ani? Noon pa. Dawaon pa man tao na ba, ha? Kung lupig, watay may mo. Tahan, lagi tahan ng kalaki, ha? Maugid. Ang man. Pero kadugay bas player ni mo? Ay, bidaasan. Nistong Scardo, eh. Tawagan ako sa...
sugdi na duwa, gaya na ay. Single ni Luan, no? Oh, sige nang apura ang mga tao dadi. Asa maning kunta. Pasugdi na dadi. Kakakapoy paabot, oy. Ako ni parang ang uron. No, bad na, may san, bad na. Dugay man. Ato masugdan. Asa naman imong player, uy? Muna na nuwag. Ate isa. Hello? Kado? Asa naman taon ka, oy? Sugdan ng duwa. Asa naman ka? Hello, bay, Digong. Di mga tungas kardo kay nadisikasyas motor. Oh? Uutsa nisto? Patay. Purbida. Nadisgrasya. Di siya magari. Di bay, nadisikasyas motor. Mura bali ang tuhod. Ibangkong na. Ang sinihitabo? Problema, day. O si problema? Di katungas kardo. Disgrasya krus motor. Unsa? Bigyan nakuha ng problema, oy. Ni Arbang Kwarta, kasado na. At tungo na kosmetikong. Sugod ay, gaya ni ay. Sige na kapura mga tao. Ay, saan naman yan? Medikong! Pinatabangi ko, Anibe! Oo nga naman. Mga tao, sige na paningkit na pasukan ng dos balibol. Pero problema ba, di ka tuwas kardon. Disgrasyo ko no, ingus nisto. Matay na. Kung mau na, cancel. Tilay may mga ni, pakansil lang yun eh. Unya, saan naman lang ganir? Tabangi ko ba, sultiar to Santos taon nga, ipakansel ang taon doa. Oh, sige ta na. Dulo na to. Di na mahimong i-cancel, oy. Wa man katong nga taon, sir. Disgrasya ang motor among player taon. Kung mao, i-cancel na lang. Di na mahimo, dadi. Oy. Nakagasto na kong pretty sa atong player. Nakapagpakaon pagod ko. Kinahanglan nga, madayon yun ang duwa. Pero may san. Basta kay dili-dili kong musugot na di, ha? Kinahanglan nga dudo na duwa. Mapapangita o laing pair. Sir, ako na lang, sir. Dili lang ikaw, Tikong. Kay mabayas man. Og muduwa ka, ha? Pero Kasi mudaog ka, mabayas ang kuhan. Kuha, sir, saan mo na tao na ni, oy? Class A, saan mo mga player pod? Ha? Wala mo sukol standby din sa tuwa tao na pulang yuta. Basta kang pangita dito. Dili ba mahimong may duwa? Pangitag player. Usay dahitabo, Mere? Naglabad ang unit tikong nang. Kay wala makatungay ang player. Nadisgrasya ako na sa motor. Unsa? Unya usab bay dahitabo? Ilang gihangyo nga, i-cancel na lang duha. Hala, bao ba? Problema lang kung dili mo sugot. Gibangkog na lang. Unya asa bastikong. Niya nagpadong nga ri ay. Kuyog og si Digong. Aw, kidahaglan nga masulbad ng problema, ha, oy. Unya, unsaon ba na ni mo ana ron? Di man sila busugot nga ikaw ang maduwa. Saon lagi, nay? Di lagi sila busugot lagi? Unya, inyo nang gihangyo og yun. Ako na magiging nanay, di ba busugot taon? Ay, sir ba lagi ko sa kalingawan? Bias niya ko, no? Di mo sugot nga kanang kuan, kanang i-cancel lang di ay. Ikaw baging natin ka di mo sugot. Unsa taon? Ala no. Hindi amin ko, pero reklamo to si Bricks. Kinahanglan ko madayon ang duwa. Ako'y duwa. Ha? Usay layngan, ikaw Mere. Usay nga, Mere? Ako'y duwa. Ngano di ay? Naku, taon, Mere, bida. Naku, ba kayo nagkasado taon? Pagami lang ninyong kasado. Ako'y duwa. Unsa? Pruhita, no? Di ako 5,000. Iabayin ako. Pusta pod ko, pero ginagmayay lang. Ako yung maduwa. Oy. Mary. Mere in town. Oy, panglalaki man ang duwa, Kakita ko ang duwa in town. Uy, hinapakay nagmaayo. Nay akong nakitaan, anak, maayo kaayong mo timbre. Oy, may kay mo piktos. Naapay kusog kaayong mo pungpung. Suwayan lang gud ng kayang. Dahil siguro kam duwa ni, probida, no?
Muduwa lagi ko. Pagami lang ninyong pusta. Bay, saan? Ha? Mere. Pagpuyo lang, nagpatuga taon, no? I-try lang guning ako, good. Pero ginagmayay lang laging pusta. Para malingaw sa labas. Mire, ko anday ka ng... Kalingawan makang toyo. Oh. Sa ato pa, kung ako yung muduwa, muhugyaw gina mga tao. Lalaki kontra babay. Bitaw sa, no? Kusa man, kursunada dyo ka? Si balik, uy. Muduwa lagi ko. Sige. Atong istoryahan si Mr. Santos. Tada, sumayo nila. Tada, bay! Magilis na ako daan. Noon sa man dadadayon ang duwa. Kinsay papaduwa o ninyo? May tikong. Kuhan ka ng kining... Sir Santos, naay mo duwa, sir. Pero paggabihan lang ko pusta, sir. Usay, pagamian. Paggabihan lang ta, sir ba, taon? Pila mang gamaya, ha? Kuhan lang ko no, Sir Brex. 10 lang. Kagamay ra. Sa player naman na sa among player. Kuhan mo ko, sir. Kanang di katunga among player tao, gibitar tao, disgrasya mo ko. Hawa milabot na hawa me. Imo na na problema tikong. Basta importante nga makaduwa ni nga among player. Ano gud sa among gastuan ni no? Gigigikan pa ni sa layo. O nya dili makaduwa. Makaduwa lagi, Sir Brex, pero pagamihan lang posta taon, gambihan lang ba? Pupulihan ninyo. Basta ipadayo ng kasado. May sa. Hindi dili lagi dad. Lagot ko ron. Basta dayon ha. Basta dayon. Way os sa posta. Ako lang tawagan si Sir Gerardo, bay. Paliw taon ba? Digong taon? Pabida. Problema naman ang taanin noon. So, hilas din ang sitwasyon ba? Basi dayo mauyon siya. Sige, akong tawagan. Ay, di bosogot o ginagmay ang pusta. Uy, mau ba nang kaya? Lagi, oy. Pagkadakong problema. Ila pa tong kuan ka ng ila pang gitawgan si ka ng sa tubo, Gerardo, si Sir Gerardo. Ay, mayong tagmusugot, no? Tanaw na ko, Merino, kung muuyon si Mr. Gerardo, ay may pag-ipanghatag dalan nas buta ang iyang kwarta. Nang kayang? Saog utaw ni mo pagdaog sa kontra, oy nga, mga class man na nga player. Lingin ba ang bula ng kayang, ha? Ay, nakong istoryahe, anak Mere. Re. Tikong. Unsa naman, Kong? Unsa naman, kumusta naman? Inyo pa nagsulti ni Mr. Gerardo. Sugot siya. Dayon no kunong kasado. Mao ba? Mihangyo lagi siya nga i-live lang kurong duwa para makita siya. 1 million plus ang pusta? 1 million. 1 million plus. Uy, wako'y tulubagon o mapildi, ha? Wako'y tulubagon. Padayong pusta. 1 million plus. Sige. Karon, sukol ko. Ako'y kontra. Larga. Murag way masyadang hitabo, adida. Tikong. Bay, tikong. Bay. Pasog na ng duwa. Bay. Way problema. Kadiyot, nahibaw na ba ang pikas nga ako ang kontra? Kuhan, kanyang pahibaon ba? Sugod na daw! Paabot! Oy, ayaw, gubuton ko taon, bida. Paabot lang mo kaniyot, paabot lang. Bida sa ninyo, oy. Kaya na siya naman daw! Anak Santos ay, anak Santos. Sir Brex! Ngano man Sir Brex, kuha lang, kadang nagpaabot. Asa na? Asa na akong kontra? Paabot lang sa tagkadiyo, sir. Paabot ko lang sa natin. Kuhan, kadang ako pang gipadali ko itong ili, sir. Nagsapatos pa tao to? Kamay lang pa iloob, sir. Ikaw, ha? Ako, nga naman? Ikaw, may atraso ba ka na ko? Sir. Ikaw, dili ko mamakalimot ni mo.
Maysan. Ayaw pangaway. Ni ata din aron malingaw. Lagot ko sa iyang naong dadi. Lagot ko tanaw aning tuwana. Ayaw lagi. Sorry, Digong. Ha? Sabta lang ang akong anak. Okay ra kayo na, sir. Why problema? Okay ra kayo. Asa naman ang kontra? Nanasiro! Padoon na didi! Asa, ha? Asa, hala, multo, dadi! Uy, Digong! Kanang nagpaingon nga ni. Murag, nag-short lang. Ug, nag-rubber shoes. Mauna ang... Ang kaluhas sa kong asawa, sir. Nagipatay. Ibog ko niya, dadi. Unsa? Ibog ko anak niya. Maysan. Mga sawa ko anak niya, dadi, ha? Unsa? Itong isplikahan. Ug musugot ba? Sige, dadi. Isplikahin na yun. Relax lang. Sir, nanasiro. Hello, sir. Hi. Unsay atong ikaalagad nimo, Miss Pretty Woman? Uy. Dadi. Susulti siya. Ibog ko diya. Miss. Kinsa ba ganito niya nimo? Mary, sir. Mary. Ibog ang akong anak nimo. Gusto siyang mga sawa nimo. Uy. Mao ba? Mga sawa ko nimo. Okay na tingali, sir. Sugdan na itong dua. Why problema? Ready na ang among player. Asa ang inyong player? Kini si Mary, sir. Mao ni ang among player. Uy! UNSA! Unsa? Kini si Mary? Shit! Siya? Oh my gosh! Uboy laing player? Siya na lang, sir. Pwede ra? Miss, madaot ang imong beauty. Katawaan lang, sir. Lingaw-lingaw naman kaning ato. Pero, man, murag, dili man ta ka masyada ini. Kaya may musugal na to ini. Naanaway, kasado ninyo, sir. Ayaw na mo panirbisiya. Makatawa man lang ta. Mary, yun na pa, kasabot kag unsay panirbisiya? Kasabot gamay, sir. Magkatawa man lang ta. Mary, di ko gusto nga mabunog ng imong bukton. Okay ra, sir. Just call me Bricks. Okay ra, Bricks. Warm up na, sir. Ang iyong player. Warm up na. Kisay nga yung player, sir. Ang pangan, mao si Siano. Si Siano? O karon mo igala! Alam sa kasayuran sa tanan! May maunta mo! Ang exhibition game karon sa duwang balibol! Tali ni Jarno! O Cardo dili ba na yun? Tungkol kay si Cardo na disgrasya motor! Uy, kung sa mga nag-control na. Awa man! Dili makansel, oy! Naisang sitiyo ti Cardo! Ha? Mao mo sangkog siya, no? Huwag ka na! Mao si Mary! Babae! Babae!
Babae ang mo substitute ni Cardo. Lambi ko taon. Lambi kita si Mary pila. Siya si Mary ang muduwa ay mo pagbuot ha. Di man ka mo niposta. Daplila mo kay sugdan na to duwa. Mary! Nakayang. Basig himuon lang kang katawan-an unya, ha? Ay, maning kamot lang ko na. Ay, ako na like coach ni Mupi. Sige nang. Sige. Okay, sugdan na to duwa. Okay, mga brother. Sino? Peruan tunganong. Mary, peruan na. Sa tunga, ha? Sige. Nakayang arin ako, ha? Sige. Lakaw na. Nangayang. Kursunada kay Smerida. Anong muduwa magyud taon siya? Oy, ginoo ko. Atong lang pasagdan, sunada man kayo. Okay, telik! Ikaw siya do! Usay mo, ha? Patay ka o buhi ka? Oy, Mary, usa man? Okay! Larga! Hari! Okay, larga na! Patay! Ikaw ngayon na may servisyo siya do! Zero. Oy, way mo dawat anak si Komel, oy! Okay na, posisyon na, ha? Ako na yung Mary, ha? Di lalay mo na to, aning whistle! Standby! Nara malaki daw. Hulmata na, be. Karon mahigala. Ana. Mo serbisyo na si Siano. Larga. Oy, kakutsong serbisyo Siano. Ay, wa makuha Mary. Wa na, putos na. Uno na Siano. Oy, kaduhang serbisyo. Okay. Oy, nana, di serbisyo na. Wag yapon makuhang Mary punto sa san. Okay na, ikatulong serbisyo. Murag way lang minida. Ito na. Na, mga kaigsuran. Kusok kayo. Out. Punto sa santaon. 3 na Siano. 0 pas Mary. Time out, oy! Time out! Time out ang coach. Mary, time out ka. Mary, dali, dool, Nakayang. Ay, di ba kaya, oy? Usog kay serbisyo. Unya kilid-kilid pagtubong sa kuan sa serbisyo. Di ka makakuha. 3-1 na. Ay, 3-1, 3-0 na. Unsa naman ni? Undang na lang, Mary, oy! Nang kayang. Undang na lang. Ayaw sa dana ng kayang. Nakapustagod ko. Layo pa na. 3 puntos pa lang. Usawan, di kaya? Okay na, Digong. Tanaw na ko, maglisod ka dos bula. Kusog kayo. Unya, iskina pa ang servisyo ni Siano. Mao gyud. Ginadantay ang tubig ko. Uy, salamat. Wait, lami na de. Wait, sugal. Sabot lang, Maysa. Usaon? Babay man ang nakunta. 3-0 na. Mao lagi. Pero okay ra. Ang importante, daog tayo. Maghilak si Mr. Gerardo nga maoy ilang financier. Dade. Yes, dade. Pero, ibog ra ba unta ko ni niya, dade? Ni Mary. Unya ra nang kaibog ni mo. Ang importante nga mudaog ta. Dade. Banto game! Balik na. Siguro. Okay, alright. 4 puntos na ni. Okay. Ada, servisyo na Siano! May servisyo niya, oy! Diabang ni Mary! Oops! Diba, si Siano! Oy, Victor sa Ay, Pormina, kitimbre Mary! Nakuha! Oops! Diabang ni Siano! Oops! Ni counter si Mary! Kawa makuha ni Siano! Side out! Pagpangungin ka na! Servisyo ng Mary! Ada! Diabang ni Siano! Dibaw si Mary! Oops! Gihapsan ni Mary! Si Siano! Si Kadlain Pormina! Diabang si Siano! Gisugat ni Mary yung tokpon! Gibutang sa kanto! Wa makuha ni Siano! Puntos na ye!
Oh, Mary, son. Masyar diha. Usa ka libo. Ha? Mupuntos ko ani. Usa? Masyar lagi diha. Mupuntos lagi ko ani. Kung ma-side out gani, pildi ko. Mawa? Kung sa billiard pa, dunay per game, kini per puntos. Masyar dayon din ha. Okay. Per puntos, pe. Okay. Sekalibo! Sumabay! Oh, Mary! Okay, sekalibo ha! Sekalibo! Okay, servisyo na! Sala! Oy, wakakuha ni Siano! Puntos ni Mary! Yeah! 2 puntos na! 2 puntos na! 3-2 ang score! Masyada pa, Digong! Ihurot ang 2,000! Okay. Per servisyo! Per game! 2,000! Gyapon, 2,000! Okay! Servisyo na! Okay na! Okay, servisyo na Mary! Ops, sana! Ayay! Yanor mag-counter ni Siano! Ops! Yapan ni Mary! Og igo lagi pa itong pataw ng bola! Og igo ko ni Siano! Ops! Ayay! Nasangit! Puntos ni Mary! Equales 3! Ahoy! Mura ka sa gitong taon si Briggs! Ang time out! Ito, time out! Wadahan pa ko! Time out lagi! Equales! Oh, Siano! Time out! Ngano man ni Siano, ha? Ngano ni? Nagwalis na! Nang meron, sir. Baya. Tingog baya ni mo. Ay, ayaw ko na. Nga nalupig ka lang og babay. Ngamot ko, sir. Ngamot ko. Hungaw ka na kay tingog. Okay. Siguro ha? 1 million plus ang sugal ini. Ngamot ko, sir. Ngamot ko. Baya ng tingog. Mapapildi ka ni Kasano? Bitayon tika! Oh, sir. Bay, di kong purpida di takatuuna! Ingo sa di ko magkatuo bitaw, bay. May pungpung, ha? May timbre. Mupiktos pa. O, lagi! Nga servisyo pa imo, kanto-kanto, purpida! Nga may tukmod pa. O, lagi! Okay, atang microphone ba? Okay, back to the ball game! Okay, pwisto! Servisyo gyamo ni Mary, ha? Iguales na, 3 score, iguales! Pergen, bersibisyo. Bye-bye. Oh, bye-bye. Isugal ang 4,000. Oh, 4,000. Ako, Oh, sige po. Okay, sugala. Okay, servisyo na! Ora, mahiga na! Giapak ni Siano! Ops! Nibaw si Mary! Ops! Giapak ni Siano! Ops! Gigoko ni Mary! Ops! Nakuha! Giapak ni Siano! Ops! Kisugat ni Mary yung tukmod! Wow! Bakante! Gitagak lang ni Mary ang bola sa mainit! Wow! Makuha ni Siano! Puntos na labaw na si Mary! Bahume, 4-3! Digong! Lamba na! 8,000! Masyada! Okay, 8,000. Ako, gyapon! Sige po, okay. Ano, ha? 8,000. Mga kaibigan! Nilaban si Mary, ha? Di mo makatos, ha? Di mo makatos. Gipakita ang Mary! Padayon, Mire! Padayon! Babay na! Panlimang basyata! Babay na! Wala ni sukol! Animal industry. Baya, inilog na noon ang babay. Sugal ta dali. Sugal ta. Kaya masyado na ito. May dimel! Lalaki ba? Lalaki ba? Dawat mo ba? 20 mil, ha? 20 mil! Servisyo na! Diabang ni Mary! Larga! Oops! Oh, hindi sukarap si Siano! Wala ko ang servisyo! Gusto tayo! Padang bola! Natuwa si Siano! Puntos ni Mary! Ano? Masaman, wala ni sugal? Wala yung dawat. Bebe, padayon ta! O sige, servisyo ni Mary! Para daw na ni, ha? Gilansang taon 3 si Siano taon, oy! Para daw na ni! Larga! Oh! Buwan na! Nagaguros! Murag bagyo ang servisyo!
Yay! Nakachamba lang na kaya. Kuya dua. Chamba lang. Hari duta ato dua aday. Ay, tikong. As kabilin Asuking ba ka. na ko? Ay, pumida. Gilansang ang tres. Siya daw tao. Grabe. Sa ludol ko ni mo. Dahil sa ludol ko. Nakachamba lang tikong, oy. Pida. Nakadaog taon. Magdahon mga inato. Imong abilidad tao. Oy, pumida no. Maugyod. Mary. Palamano ako. Laban ako. Ay, laban. Salamat, Digong. No, Ender. 130. Wawa swerte. Tututo ko hindi kasi ano. Lalagot ko. Alam ko itong atin. Tukol mo mo. Tukol ko. Unsa ka? Tukol ko. Busukol ka, ha? Okay, kini, ha? Tukol ka. Dadi tabang. Ano mo na sila, bay? Uy, ay mo pag-away, oy. Naunsa mo no? Uno ka. Bay, Digong. Gunitin siya. Unsa ang taon mo siya, no? Unsa? Bay, siya, no? Dali. Ayaw. Away. Lalagot ko. Bibibirdi siya ni Miri. Lagot ko. Na si Sir Santos. Sir! Nag-away sila sino? Maysan. Oh, kalma. Lagot ko, may dadi. Lagot ko. Ayaw lagi. Ha? Ayaw lagot. Kita'y nagpasiugda ining kalingawan dire. Ha? Dili ta magunay. Bisa ka lagot ko. No. Ayaw lagi. Digong, salamat ninyo. Tikong. Sir. No problem. Salamat. Okay, sir. Why problem ko, sir? Toleter. Naya, hungaw kikay. Sulti pag yun siya, no? Sulti dito, no? Relax, ha? Kalma. Lingaw-lingaw ra ning ato. Ay, pastilan. Daganang wa makatuo. Maayo ka man di ay mo duwag balibol mire. Mo na duwaan na mo dito sa Mindanao nang. Hala, no. Ay, tuog ni break siya, please. Ay, napili. Okay raman ka, ha? Okay na. Diha naman si Mr. Santos. Bawas ng tuok yung player. Oy, giunan po breaks taon. Gituok mo siya, no? Bawas mo siya, no? Tinukanday sila. Uy, ang mga tao mire na surpresa, uy. Baling masyada lagi. Porbida. Kachamba lang na. Day, abinin mo, day. Na-viral ka rin sa mua, day, ha? Nakapildi kang klase nga, buduas balibol, Lisiano. Asa na si Digong? Asa tong kong daog? Nagkubra pa. Wapawan magkatahan ng uban. Breaks. Maysan. Unsa na pagaduha na diya? Over the top. Kana dadi. Ikaw na yun ang mudaog kana dadi, ha? Of course. Oo niya. Kinsay po posibleng kontra ni mo, dadi. Tanaw na ko. Kung kinsay mi appeal sa over the top. Ngita ko si Mr. Santos ako. Naku siya. Sir! Sir? Alegrino. Oo, sir. Daghan kayo ang kato mapildi mong player taos babae na mo taon. Pero, nakita man. Nakita mo ito, sir. Pildi kita. Pero babae kung taon to among player, sir. Babae lagi. Mayo kayo mo pahimutang og bula. Kabantay ka, laluman ka. Ha?
gilansang ang score ni Siano. Alagi, sir. Wa kairog. 3 puntos, ha? Katong yung pikto siya, sir, nga ditong paskilid. Pero, simple kayo. Kabantay ka. Mao yun. Pero, dili na imposible kay nakita man. Oo, unoon, sir. Kita kayo, eh. Tikong. Sir. Kinsa may nagpalista para sa over the top? O, nagang lista, sir? Sugdan na yun. Huwag ang mubarog nila. Ako'y makigsangka. Depending champion ako. Magpaabot ko. Kinsa'y mulampos nila. Okay, sir. Why problema? Sugdi tayo. Oh, yes, sir. Okay, sa ito apel sa over the top, ha? Palista din mo kay sugdan din natong tournament taon. Ang mo apel, makadawat tayo 1,000, ha? Gikan, Mr. Santos, apel din mo. Tikong, naay baitingan ng apel. Mayon noon, eh. Okay, mo ka sila. Asam sila, ha? Ay, naglinya na dito kay pangayoon nila ang tagsa-kalibo. Di na itabog yatag din, eh. Makapil sila. Ini kapay. Apil nila. Ihatag na yun ng 1,000. Tagad dayon na tagaan na nato sila. Di pa hinon mo apil. Musibat na ora. Kung mao ka na alasog din na yun, oy. Okay, sugdan ako na, eh. Bye. Bye. Apel ko, ha? 1,000. Hatag pa dayon, ha? Dayon. Apel ko. Okay. Apil ka, ha? Oy, pagsur. Apil ka, Digong. Na kayang. Lingaw-lingaw ni ako. Mas maayo na mo apil ka ron. Makakita sa kung sa imuhang abilidad, Digong. Kuha na, apil-apil lang ni ako. Excited ko makakita sa inyong tournament nga over the top. Okay, linya na po, kaparisa na. Linya na. Okay. Okay, linya na. Okay, mayo na ang pagkabutang, ha. Okay. Giling ko na mo. Tubang mo, ha? Dali rin, eh. Pilar ko na, eh. Okay, pwede kong, why problema? Aro di mahago, no? Kay kung kita, no? Mahago ta. Kung dili-gali no kaya, tumba lang dayo. Total dayo sa klibo. Okay. Presparis, ha? Kasi paris mo yung, di ba, Digong? Ako! Uy, si Kulaskuskan. Ang batang talawan. Kulaskuskan. Sida. Siya may akong, paris siya may kontra na ko? Bay, siya bay, tig-alsar ba rin kupras, bay. Ang binandahang kupras na, bay. Sahon lang, saksako. Mo ba? Purma na, kay sugdan na nato. Ay, mutad-out ang Digong. Nang kayang. Uy, pila ka buok na po kaparisan, no? Tananang, mupustapod ko. Outan na! Digong, asa nang daog na to? Dira, nakubran na ko. Pila tanan? 64,000. Ha? 64,000? Oo, unom ka per game ang nasuka na to. Primero, sa kalibo. So, daog, 2,000. Pag 2,000 na, palambam ni mo. Kadua, sugal. So, daog, 4,000. Sunod, 4,000. Lamba rasad. Daog, 8,000. Panguman, daog rasad, himog 16,000. Bustang yapon, 32,000 na. Panguman, 32,000. Tapusan, daog, 64,000. Okay, dira o. Maayo na lang taon. Oo. Yan, kwarta ni mo. Ay, salamat. Imo ni, 10,000. Oy, ay lang. Ay, hatag na nako ni mo. Balibad. Bati na. Mary. Mapusta ko ni mo. Siguro ahang mudaog ka, ha? Sa imo over the top. Unsa? Pakit ako sa imo abilidad. Okay, purma na. Kadigong, 5,000. Digong, 5,000. Tawag ko! Trilling ni Dabrang, Digong, Kanto Boy versus
Kulas kusgan ang batang kalawan! Okay, porma na! Are you ready? Ready na ka, Digong? Andam na ko. Porma na! Huyap ko katulo, ha? Sige, porma na! Kana, okay. 1, 2, 3! Ayaw pa daw, Digong! Ops! Hampit matumbag yung kamot! Bawi! Sige pa! Bawi! Nibawas ang kontra! Bogong! Hunat, Digong! Hunat! Kano! Hapit na! Sige pa! Daog si Digong! Yay! Daog si Digong! Sorry, bay kulas. Uga na. Daddy! Briggs. May Sam. Usay balita. Nagdaog ng first round sa over the top! Okay, very good. Kinsa ang nidaog sa first round? Ang usa sa may daog. Mamaw si Digong. D-I-G-O-N-G. Digong. Ni-appeal niya si Digong. Ni daog pa yun siya. Batok ni Kulas Kusgan. Okay. Daddy. Gusto ko, appeal ko. Ha? Mo appeal ka? Appeal lagi ko, Daddy. Aron ako, musikat ba? Naaba ka kay kontra. Sige na, Daddy. Ina si Tikong. Nga mangita siya akong makontra. Tawag si Tikong. Oo, Odi. Pasinog mo balibat? Di na mo balibat, Daddy. Uy. Ikaw gumuhatag sa premyo. Oo niya. Napajoy pasi unang premyo. Oo. Nga ang mo apil na nadayoy 1,000 nga madawat. Di ba, Daddy? Yes, iyo. Oh, maumong napalagi yun mo apil, Daddy. Tawag si Tikong, ang chairman sa sports. Daddy. Pagdali! Lima na lang kaparis na nahabilin para sa second round. Dahil Mire. Kasi sunod nga makontra ni Digong. Kuan, manang kuot. Ang kontra ni Digong sunod si Atlas. Consolidated Mining. Atlas? Sa Atlas ba? Usa man na sa mga inila nga kuskas kay speakers barangay. Mao ba? Di na masayod sa upil dito na. Mao ba? Pero ni Daog, mas may Digong tungod sa imong abiba ba, di ba? Abibahan lang para madaog yun. Ibilib na ko gamay ni Digong. Habilib gamay ni Digong. Dahil forbida. Gamay ra? Gamay lang. Forbida, no? Ay. Uy, Bricks. Niya pa daw nini. Ay lang pag tingog-tingog, ha? Ako lang makikistoryaan niya. Tikong! Bricks! Unsay problema? Ay pagsusunod, ha? Sorry. Tuong ka daddy na ako. Mao ba? Pagtaro, ha? Di lagi. Pagdali, susunod na ako, ha? Ayaw pagdugay. Ayaw pagdugay, ha? Ano? Basta magdugay ka. Tangkalungon ka. Ano? Susunod na yun. Lagi. Leche. Bugiro gitohan na. Giro bitaw. Nya day. Atoon lang ako, ha? Atoon lang siya sabton. Kaya mo special child bang tao na siya. Betaw sad. Klaro sa kaayo. Atoon lang ako day kay si Mr. Santos sa batayo ni Angkos tarang premyo sa Kalingawan. Ang tanang premyo iya. Sige. Adto Pangita og makontra ni Briggs. Kaya mo appeal siya sa over the top. Hila. Bida, di man tao mo dawa tao na ng brace. Close na mga taon, wala over the top. Close na tanan. Ipa-open.
pangita og kontra ni Brex. Sige, mao mo ka. O kung mahimo ba, sir, naam siya daghan mong intrapod kay nag-interest sa daan ng 1,000 kung okay ka. Dawata. Bisag pila. Dawata. Akong hatagag tag 1,000. Tinuod ka, sir? Malipay ko. Kung daghan ang malingaw, tikong. Pangita da yun, Tikong? Pangita ikog kontra. Nililihok na. Gusto ko nga kaming duhan ni Daddy ang mahimong kakampyon. Sa? Na, sige. Magpahibaw ta. Mudawat mataog laing mo salmot sa over the top. Ay, saon na to, ani. Galibog bitaw ko. Kadog maglibog pan itaw ka, oy. Bao na yung bando ni Mr. Santos, may tikong. Bay, mao na yung mando. Natulan po ng sundot, kaya si Arby mo hatag sa premyo taon. Mga pilis breaks. Mo pili taon? Hindi pa papalibad. Ngita lang ko tao ikontra na niya. Tabang ko pangita. Tekong, may mo apel pero di man makikontra kang Brex. Tinaw na ba tikong? Mahadlaw ang uban nga magkikontra kang Brex. Pero na kay mo apel. Ay, miingon lagi nga mo apel sila basta wa si Brex. Naku, hindi na mahimo Bida. Ako sa kasabang Mr. Santos na. Doon na ilaing players nga may apel taon nga papilon ha. Basta kay apili lang mo apil lang si Brex basta doon na ilaing kontra niya. Hala, doon niya wala mo kontra ni Brex. Ay, porbida. Naunsa ka ba? Ako'y mo kontra kang Brex. Unsa? Ikaw, Mary? Ikaw? Ako lang. Para madayon kitang duha. Wapil po ka? Apil ko. Ako'y mo kontra kang Brex. Okay na ba, tikong? Sir. Naay mo kontra, sir, pero musibog kay daghan ko nung mahadlok man sila taon ng Brex. Daghan ko mahadlok ba? Unsa? Hadlok sila nako. Dong. Tikong. Hadlok sila ni mo dong Brex. Kadungog ka, Daddy. Mahadlok sila nako, Brex. Oh, my son. Mahadlok sila nimo. Onya. Dili madayon. Di ko kapil. Ayaw na lang tingali, my son. Lalagot ko, Daddy. Apil lagi ko, kasabot. Pero wa may mo apil o mo apil ka. Ako ang kaning naay magkikontra ni Brex, Sir Santos. Kinsa man ang makikkontra nako, ha? Saray ko sudana magkikontra nimo sa over the top, Brex. Kinsa lagi? Si Mary. Unsa? Si Mary? Sir, si Mary. Si siya makikkontra nako? Come on. Okay. Sugdan tayo ng kompetisyon. Over the top. My son Brex versus Mary. Nindo dirak may kontra. Babay, kontra lang. Ikaw? Mary? Mama, magkikontra nako. Suwayan lang, para malingaw lang, sir. Okay. Pero pupustaan, ay. Pila, sir? Dili kwarta at ato isugal. Unsa man din atong isugal? Ang atong isugal, ma-okay kini ha. Paminaw ha. Kung mapildi ka na ako, magpakasal ka na ako. Unsa? Kailan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 11 no sa Digong Kanto Boy nya mag human ani mag intro vlog po ko sa kuan sa
No Limit ang Ngiri, no? Nga itong gisgutan karon, no? Ito nang, wala tayo comment basahon dito dahil, kaya ito naman naisgutan, no? Ito naman sigurong baliko ni Ugbasa po dito sa No Limit ang Ngiri, no? Para natay intro. Unya, ning comment si Kuan, si Rinfat. Halaoy karon pa ko namatay na di ni Sir si Alex Lara. Siya ra bagyod ang pinakanindot og tiyog sa mga rocky na artista. Dayon sa babae si Rosemary Ihis angayan kaayo na sila parison sa una. Mogid ni pinakanindot yun pang leading man kaya isa sa mga love story nga salida, no? Si Alex Lara. Alex salida na noon sa drama. Leading man kaya isa sa drama, no? Mga love story. Pero angay, asa rapita ibutan niya kuan mo si Alex Lara kad. Sa tawag na versatile, sweet. Makuan to sa asa rapita ibutan ba pang leading man, action star, unsa dia, komedyante, bayot, kaya niya tanan, no? Pero diha siya nailhan sa mga love story kad nga leading man so kaya, no? Muna makamingaw sa niyang tingog, no, sa di nato madungog kay ning panaw naman. Unya si John Rex Hisoler, nabilanggong kasing-kasing po idol. Nabilanggong kasing-kasing. Ano ba to? Ang akong nanduman na ay kuan. Ako bilangguang bulawan na sa may nabilanggong kasing-kasing. Naputi na din. Siguro nalipat lang ko ba? Kay naputi ko ng kuan sa compile na ako'y i-arrange og sugod ron. Katong gugmang binilanggo, no? Na ako'y i-arrange og sugod. Usap na sa kabisayan ako, no? Na mga drama nga plano na ko nga mo ipuli pohon ba? Na ako'y naandam na nga gugmang binilanggo, no? Ug katong kuan basta di na ako isulting uban, no? Na ako'y giandam daan. Nya labi na katong ning request og drama ni Tripon Morales. Sus nadyo ko'y mugi usa ka adlaw jung duko-duko ang pinangita sa ubang episode. O pagi kumaman mga kalisinang santol karon. Ako pangsubay kay yawat na lang nako ikapuli pohon ba niya. Naman ko'y nag-request og drama niya. Katong Batang Pasil wala mo ko'y kopya to. Tripon Morales kuno'y bida, no? Nya wala ko'y kopya so gita og lain nga siya ang bida. Nana ko'y nakit-an pero daghan pa kay kulang akong episode, no? Pero paningkamutan ako ni nga ma-upload. Nalay kulang mga pipila pero masabtan naman mga kalisiners, no? Pero ang nakabintaha kay na ako'y record sa una sa Katapusang Sumpay sa mga drama na save na ko sa kuang folder ang Katapusang Sumpay sa mga drama diyan sa live streaming karon hong isubay mo man kung ayay bintaha ni kay na ako'y na record sa una pwede ra kadto ako ang isumpay. Tinaw mangyapon klaro mangyapon ang drama bisag record ato sa radyo ba kaya tong cellphone itapad sa radyo niya na pero bintaha kay maklaro man pagka-record na ko, no? So, maglit antong problema kay na-enjoy Katapusang Sumpay sa drama ba. Pero gutong way hilak kay naka-record ko sa Katapusang Sumpay kay matimingan magkaroon ako kanang mga Katapusang Sumpay ba mahintiman-an ako di dadali na ko record cellphone tapad sa radyo. So, mo nang karon makabita ako sa live streaming karon na mo ng mga Katapusang Sumpay. Makabita kay na ako yung mga recordaan sa Katapusang Sumpay. Ang uban na lang episode kung pangitaon mga kalisiners, mo na yung nakabintaha kaya nakasave kung Katapusang Sumpay ba kaya akong gisugdan pag-arrange episode 1 ang problema o ending mabitin mo sa may ending atong dramahaw man may Katapusang Sumpay paitan so maglagot na hinuon mo kaya upload man di ending, no? Muna nga yung gisubay daan diyan mo yung ending sa live streaming man matong isubay na kung sa file naman ko yung mga ending sa kung mga file sa una ano to yung isumpay aning drama ni Tripon Morales, no? So punpuhon di pa lang ako isulti magpa-trailer sir ko ano, no? Karon may bawo mo sa drama ha nya tiwas ko basa mga ka-listeners, no? Si Goryo TV dol basig kaya pa-upload ka tong drama na Tiban sa una wala ko dramang Tiban sa una, no? Gawas lang nang kung ako'y pasultihon na ako'y drama ni Tiban kanang kung ako'y pasultihon kanang katumboy pa siya pero sa mga drama niya nga mga sa una na kanungtong ko tang Prodman ang manalaban superhero siya mga itagaan sa tango sa baboy ba so na diwata
nga tigulang gitagaan sa tango sa baboy. Ya, muiwik si katulo, mahimo siyang superhero nga si Prodman ang manalaban. Nakainom to kasi bida na. Nya Voltes 5 pa dito og kanang soundtrack pero Bisaya version. Kada alas 6 mo sa una upoy mga asoy ba, mga ka-listeners. Upat ang mga asoy sa una mo nang drama ha. Prodman ang manalaban. Nya kay umanta ka record. Pasensya kayo. Mayo pasensya no. Nindot ba itong dramahan ta? Prodman ang manalaban. Walang gitay kopya. Kanya, basa pa tas comment tiwas kalisinas no? Si ayun yung comment Jessica Patinyo. Desperado dol. Basig na aka. Wag kita ng desperado no? Nindot ba ng drama pero waya mo tay kopya. Pasensya kayo no? Kanya si Atik, hello idol, nice kaayo imong mga drama, okay ra og naay laktaw sir. Ang importante kay naang katapusan niya. Salamat kayo. Unsa kay title sa kanta ani niya no? Ang title ano yung kanta sa Luyo sa Kabangis. Hapit-hapit ra pud sa title no. Ang title ani kay kuan Bunga sa Kabangis no. Mamora sa title gamay ra diferensya no. Ang title sa kanta Bunga sa Kabangis. Kini ang title sa drama kay Luyo sa Kabangis man, pero ang title sa kanta Bunga sa Kabangis. Bunga sa Kabangis, bunga sa pagluid, ngano ba di man matulid, ang bunga sa kabangis ug pagluid. Mo sa no mga ka-listeners, ato ra nagikanta para kuan sa makaibaw mo sa title mga ka-listeners. Mo na siya title Bunga sa Kabangis no? Nyawanam rin nahurot mo nagbasa ka-listeners ang yung comment no? Wala nga mo ito mga ka-listeners kaya mag-intro vlog buta sa kuan sa drama nga Ngulimitang Iri no? Nga giat nga ni Ma'am Jaqueros. Mo ito mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.